Mayong gabi mga igsoon. Hallelujah. Andam na bata nga buday sa tubuhing Dios. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Daghan kay salamat, Lord God. Sa panahon nga imong gihatag karong kagabion, Lord God Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Palakpakan at tubuhing Dios, mga igsoon. Daigon ka, o kawitan ka, o Diyos, nagamhanan. Simbahon ka, o bayawon ka. Yes, Lord. Hangtod sa kahangturan, ikaw ang angayan, Lord God. Ang
paglaom ka. Yes, Lord. Hallelujah. Matinumanon ka. Matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi. Oh Diyos. Yes, Lord God. Simbahon ka, halaran ka sa tanang panahon, O Diyos. Balaan ka, o tapos ka sa tanang mga adlaw. Bayawon ko ang ngalan mo, kalipay ko gibag-o mo. Pinitik ning dughat ko, ihalon ko kanimo. Yes, Lord. Jesus, paglaom ka. Matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi. Jesus, paglaom ka. Matinumanon ka. Tuburan sa kinabuhi. Oh Diyos. Yes, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Daghan kayong salamat, Lord. Sa mong kinabuhi nga gihatag, Lord God Jesus. Yes, Lord God. Hallelujah. Ikaw nga mong gikinahanglan, Lord God. Sa mong kinabuhi, Lord God Jesus. Lord, pasayloan niyo, Lord God, sa mga kalapasan nila kanimo, Lord God, nga nabuhat, Lord God. Ipiuhi ang among mga kasing-kasing, Lord. Yes, Lord God Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah.
halika pagtandog ang kasing-kasing ko kay kanimo mabati ko ang tinud na katabawan, tinud na kalipan nga gibangandoy ko kay kanimo. Yes, Lord God. Hallelujah, Lord Mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Gikinahanglan ka, O Jesus. Gikinahanglan ka. Yes, Lord God. Daghan kayong salamat, Lord God. Sa kinabuhi na mo karon, Lord God. Ikaw, gid Lord, ang among gikinahanglan, Lord God, sa mong kinabuhi, Lord God. Lord, pasayloa mi, Lord God, sa mga kalapasan na kanimo, Lord God. Sa dili maayo na mong mga binuhatan, Lord, sa mga nahuna, o sa mong kasing-kasing, Lord God, pasayloa mi, Lord God, Jesus. Hinluya mo mga kasing-kasing, Lord God. Pasayloa mi, Lord, sa kadaadlo na mong mga binuhatan dira kanimo, Lord God. Dili mi perfecto, Lord God. Di sama nimo, Lord God Jesus. Gamhanan kay ka, Lord God, sa tanan, Lord God Jesus. Ikaw ang balaan, Lord God Jesus. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga balaan, Lord God. Ikaw ang Diyos nga tag-iya sa tanan, Lord God, kanasuran, Lord God Jesus. Daghan kay salamat, Lord, sa mga kaigsuunan na mo diri karon, Lord God, naabot, Lord God Jesus, sa mga kapaminaw dira kanimo, Lord God, na maka praise and worship dira kanimo, Lord God. Daghan kay salamat, Lord. Dalaygon ka, Lord God, sa walay katapusan. Dungog ug himaya kanimo lamang, in Jesus name. Atong palakpakan atong buhinglos. Para sa atong tithes and offering, ako magabasa sa unang Kronikas, Kapitulo 29, versikulo 14. Apan ako ang akong katawhan, wala gayoy ikahatag kanimo. Tungod kay gikan man kanimo ang tanang butang, ug nag-uli lamang kami sa butang nga imo ra usab. Sa atong paghatag ug atong tithes and offering, atong hinumduman na ang tanang butang na naata gikan sa Ginoo, ug ang atong paghalad sa iya, ato lang ginahabalik ang iyahang mga butang, mga maayong butang na gihatag kanato. Sumatag kita na malipayon o magadigayaon. Ang Ginoo magapanalangin sa iyong pulong. Amen. May igsoon atong andamon atong mga halad, no? Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Daigon ka ang Diyos, musaligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ito ang pasalamatan ng Ginoo sa bahandi nga ato ang gibalik na kaniya. Lord, salamat sa imuhang salapi nga diin gibalik sa imong mga katawhan diha kanimo. Agi ug pasalamat sa imong kaayo diha sa ilahang mga kinabuhi, Ginoo, ug sa tagsa-tagsa kanamo. Lord, i-bless nimo kini nga salapi na magamit kini para sa imong kahimayaan, para gid sa kalambuan sa nga buluhaton na iglesia. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Okay. Maayong gabi sa tanan. Before ta mamalandong sa pulong sa Ginoo karon na kagabhion,
para sa tanan nga na adri including young people, ha? Kamo tanan nga naa diri gusto ang Ginoo na madungog niya ang inyong mga prayer, mga pag-ampo nga na kaniya. Wala ko masahit kung unsa inyong mga handom o gina-pray sa Ginoo. Pero ang Ginoo nasayod niya ng tanan. Nahibalo ang Ginoo niya ng tanan. Kung unsa nang naa sa imong heart, kung na kay mga nasinatian karon nga mahulagway nimo kini ingon nga pagsulay o unos ba sa imong kinabuhi. Ang Ginoo naghagit kanimo nga mudangop ka kaniya tungod kay siya matinumanon man o andam nga mutubag ug mamati sa imuhang mga tingog. Sa ako nang kasagaran ingon, dili kinahanglan na ikaw maayo nga muampo. Kita bitaw kung mangayo ta sa atong mga ginikanan, dili man plastado gyud. Ang uban pinakalit pa man gani. Mat, tagay ko cellphone mabi. Di pa man ganana. So dili kinahanglan nga plastado imong prayer. Ayo ko sunduga. Kun dili be yourself lang diha sa pag-pray sa Ginoo. Kanay imong heart, sunda ang imong heart. Ha, sunda ang imong heart kun unsang imong pangayoon sa Ginoo, imong saon nimo pagpakig-istorya ang Ginoo. It's up to you. Ang Ginoo dili man na siya manaway sa imo nga maingon ang Ginoo nga di man kakabalo mag-ampo, di man kakabalo mo plaster sa imong pangamuyo o sa imong gipray. Ang Ginoo is kabalo siya sa imong heart. Ang gusto lang sa Ginoo na madungog niya diya sa imong baba kun unsang imong gipangayo diya kaniya. Walay imposible sa Ginoo igsoon. So hagiton mo nako una ta mamati sa pulong sa Ginoo to pray. And labaw sa tanan, pasalamati ang Ginoo. Di lang puro pangamuyo ato ang idangob diya sa Ginoo. Kundi ato ang pasalamatan ang Ginoo sa iyang gihimo sa ato ang kinabuhi. Wala man siguro kag gipadato sa Ginoo. Wala man siguro kay daghang kwarta. Wala man siguro kay daghan ng mga katigayunan. Dili man siguro ka inaana ka abundansya sa kinabuhi. Pero bisag unsa pa man imong kahimtang sa imong kinabuhi, karon usa ka kamatuoran na ang Ginoo maayo sa imong kinabuhi. Nga dapat nimong pasalamatan. Nga dapat nimong tagan-an sa imuhang tinud-anay nga pagpasalamat igsoon. So pasalamatan ang Ginoo and then pangamuyo sa Ginoo. Mga kids, mga bata, hilom sa ta ka makadali kay para makapray ta ha. Kamu pod mag-pray pod mo. Mag-pray mo sa inyong pag-eskwela o sa inyong pagdako. So hagiton man ako, pag-pray mo sa Ginoo. Mag-pray ta karon for siguro 2 minutes or 1 minute basta kay makapray ta sa Ginoo. Una ta mamalandong sa pulong sa Ginoo. So let us pray. Amahan na mo nga langit nun, dalaygon kagayod ni ining taknaa sa kagabhion Ginoo. Salamat Ginoo sa kahigayunan na kami maka-istorya nga na kanimo. Usa ka dako kay nga pribilehiyo nga amo kang maistorya ug masuginlan sa tanan namong mga gina-desire sa among kasing-kasing, ginahandom sa among mga kinabuhi. Lord, salamat sa imuhang mga panalangin na imong gibubo sa matag usa kanamo karon. Salamat Ginoo sa pagdasig nimo sa imong makatawhan. Nga sila Ginoo nagahatag gayod og igo nga panahon, ilabi na gayod niining prayer meeting and worship service Ginoo. Lord, padayon ako nga pangayo kapasayloan sa tanan nakong mga kakulangon nga na kanimo kapakyasan. And I pray, Lord, na ikaw Ginoo padayon na baga ministeryo sa tagsa-tagsa karon ngani dinhi sa imong balay na lampuanan. Wala ko masayod sa ilahang mga kinabuhi. Wala ko masayod kung unsa ang ilang mga nasinatian karon. Pero nasayod ko Ginoo nga diha kanimo tataw ang tanan. Wag ko ang mga prayer na imuhang dunggon ang ilahang mga pag-ampo Ginoo. Ug imuha gayod na pamation ug ihatag ato kanila according sa imuha nga kabubuton usab nga sa ilang kinabuhi. Lord,
na may mga nakasinati karon og lain-lain na mga unos sa kinabuhi Ginoo. I pray Lord na ikaw magahatag og kalinaw diha taliwala sa unos ug ipasinati ngadto kanila ang imuhang gugma ug kaluoy nga na kanila Ginoo. Salamat gid Ginoo sa imong kaayo. Salamat gid Ginoo sa imuhang mga panalangin. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Karon ato ang andamon, atong kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang maga-share sa word sa Ginoo si Brad Gamer. Hello. Hallelujah. Mayong gabi ka natong tanan. Dalaygon kayo ang Ginoo nini nga takna may gisuon tungod kay aniya na usab kita nagakatigom aron sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nini nga kagabion. So kapila ganini nga midweek service kadua? Katulo? Kalimot mango kay mao pay pag-apil nako ani. Mao pag pag-apil nako. Kay naningkamot gyud ko nga mo absent. Absent lang gyud ko kay para maka-apil ko. Kay murag nindot ni nga pamaagi sa pagsimba. So nawala na tong niagi nga dunay mga katugkaraan nga mga kuan pamaagi. So akong balikon maayong gabi kanatong tanan maigsoon. Hallelujah. So kumusta man mo? Kumusta ang atong kinabuhi nini nga pipila ka mga adlaw gikan atong Domingo ug hangtod karon nga Huwebes. So maayo no, maayo gyud ang Ginoo sa matag usa kanato, no? So niata sa pagsaysay sa pulong sa Ginoo apan sa dili pa maayo sa tao kaalam kagikan sa Ginoo. So mag-aampo ta. Dalaygon ang may gugmaon nga Dios nini nga taknanay nga oras sa Dios aniya kami nagakatigom aron sa papaminaw sing pulong. Lord, tabangi kami nga masabtan na muna kini imong pulong ug among ikinabuhi hangtod sim pagbagalik ning ibaw sa kalibutan ang Ginoo. Bisan pa man nga ako nga magdala nini o Dios, ikaw ang magahatag og kaalam nga langitnon aron sa pagsaysay sa imong pulong o Dios ngadto sa katawhan Ginoo. Kining tanan akong gibalik dugimay di alam kanimo sa Panginoon Hesus. Amen. Hallelujah. So ato ang tema karon naguluhangan og bag-ong kinabuhi. So ang text makita sa John chapter 3 verse 1 down to 5. Juan 3:1 ang tud kini sa 5 maigsoon. So atong basahon, may usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag ni Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Sa dos, usa ka gabi ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Sa 3, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. Sa 4, unsaon man pagpakatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na. Makasulod pa ba di ay sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Hallelujah. So mao ni ato ang topic karon gisgot o kini nga bag-ong pagkatao. So ni atong panahon maigsoon si Hesukristo nanudlo sa maong dapit. Adunay magtutudlo sa balaod nga diduol nangadto sa iya ug nangutana, no? So ang iyang pangutana nga unsaon daw pagpakatao pag-usab sa tawo nga tigulang na. So mubuo ra kayo ang iyang pagsabot, no? Sa iyang giingon ni Jesus niadto nga panahon na. So ang giingon ni Jesus nga walay makasulod sa gingharian sa langit
kung gawas kun siya mataw pag-usab, no? So ang pasabot ni Nicodemo murag mabawra ang iya nga pagsabot sa iyang pulong, no? Nag-ingon pa gani siya nga kung saan na pagpakatao pag-usab sa tao nga tigulang na. So mubura gid ang pagsabot sa mga pulong. So unsay kahulugan sa gisulti ni Jesus nga magpakatao pag-usab mao ang pagbag-o sa ato nga kinabuhi may igsoon, no? Pagbag-o sa ato nga kinabuhi ingon nga alagad kita sa Dios, pag-usab sa ato nga kinabuhi nga nangalagad atas Ginoo. Mao ni karon ang hinungdan nga dunay kabag-uhan nga nangalagad natas Ginoo may igsoon. Mao ni niata karon aron sa pagsimba sa kamatuoran tungod kay ang kabag-uhan naa na sa ato nga may igsoon. So ang kumbalikon ang tema bag-ong kinabuhi. So unang punto atong gisgutan mo ni ang tinuod nga nabag-o, no? Tinuod nga nabag-o. So Lucas 6:46. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga naa sa kasing-kasing. No, mao nigingon. So mo ni ang punto nato nga ang tinuod nga nabag-o. So ang maayong tao magsulti daw og maayong gikan sa iyang maayong mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. So ang tinuod nga nabag-o sa Ginoo musulti sa mga ayong mga butang nga naa sa atong kasing-kasing may igsoon, no? Dili ta musulti sa dili ikaayo sa atong kinabuhi tungod kay kung tinuod ka nang nabag-o naa gid na sa atong may igsoon. Naa gid sa to nga musulti ta sa dili sukwahi sa atong buhi nga Dios. Og kini nga pagsulti nato nga iya gyud sa Ginoo, no? So lahi man gyud ang kini nga sulti sa pagsulti nga dili iya sa Ginoo ang nasa ato ang kasing-kasing. So mao na may gisoon ang unang bahin nga unang point nga ang tinuod nga nabag-o. So masabta nato kung unsa gid ang tinuod nga kabag-uhan sa atong kinabuhi may gisoon. So lahi ang kinabuhi nato nga wala pa nangalagad sa Ginoo kaysa karon nga nangalagad ta sa Ginoo. Ikaduha, paspasan ta tunay kay kini akong wali pang midweek service ra gyud. Dali ra gini. Wisag Domingo gani dali ra man gyud. So dili mo laayon. Labaw na karon nga gabi. Si ikaduha na ta. So adunay kausaban sa binuhatan. Amen. Doon na ba'y kausaban sa atong binuhatan? Amen. Salamat sa nag-amen. No? Doon na nagoy kausaban sa atong binuhatan. Kay kung wala pa ta na usab sa atong kinabuhi, wala ta diri ron. Wala ta nang alagad sa Ginoo. Wala ta dinhi nagsimba, wala ta dinhi nagatigom aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. So makita sa Lucas 6:43. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ano? Ang maayo nga kahoy mo nigingon nga ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Nagrepresent kini nga kita alagad sa Dios. Nagkahulugan nga kita nga giusab na sa Ginoo, gibag-o na sa Ginoo. So dili gyud makita nga sa atong kinabuhi ang walay pulos ang atong kinabuhi. Kaya klaro kang giingon din nga ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. So kita nga mga Kristiyanon unsa nga ato ang bunga sa atong papangalagad sa Ginoo. No? Ang bunga sa atong papangalagad sa Ginoo mao ang maayo mga binuhatan, maayo nga kinabuhi at tubangan sa Dios. No? Kay nabag-o naman ta. Doon na may kausaban sa atong binuhatan tungod ka nangalaga naman ta sa Ginoo. May isang. So ikatulo na gyud. Si katulo nagkinabuhing kauban ang Dios. Nagkinabuhi ba ta nga kauban ang Ginoo? Amen. Hallelujah. So kita mga Kristiyanon sa matag adlaw nga to pag kinabuhi, kauban gyud nato ang Ginoo. No? Sa matag adlaw. Bisag asa ta madto manarbaho ta, asa ta padulong unsay klase nga kinabuhi, klase nga atong mga trabaho. Kanunay gyud na ang kinabuhi sa ato no? Tungod kay nabag-o naman ta, bag-o naman ta nga kinabuhi. Siguro sa una nga mga panahon wala pa ta nabag-o, wala gid na nakauban ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kay moadto ta sa atong mga kauban sa trabaho, makigsabay man ta. So sa karon lahi na tungod kay nagkinabuhi naman ta nga kauban ang Dios, no? So makita sa 3 Colosas 3:9 hangtod sa 10 nag-ingon din nga ayaw kamo pamakak sa usag-usa
kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat. Sa Diyos, o gisulob na ninyo ang bagong pagkatao. Gibag-o na gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat. Sumala sa iyang kagulingong dagway aron masayod kamo sa hingpit may tungod sa Dios. Mo nagingon din sa Colossus 3:9 hangtod sa 10 nga ayaw kamo pamakak sa usag-usa. So giawag ta nga dili kita pwede nga mamakak sa matag usa. No? Kung musulti ta og kining tinuod, mao gini isulti nato. No, kung unsa man ang isulti nato nga dapat nga dili ka makapamakak sa matag usa kanato. Kay gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao. Kay gihubo na daw ang atong daang pagkatao. So mao na siya ang daan nga pagkatao sa wala pa tanang alagad sa Dios. Hallelujah. So sa iyang magbuhat o gisulob na ninyo ang bagong pagkatao. O so unsa man karon, gisulob na nato ang bagong pagkatao, no? Mao ang Kristiyanong kinabuhi. Kristiyanong magtotoo. So mao na ang kinabuhi nato nga ng mga alagad nata sa Ginoo maigsoon. No? So gibago na gayud kini sa Dios nga iyang magbuhat. Sumala sa iyang kugalingong dagway aron masayod kamo sa hingpit may tungod sa Dios. So mga igsoon, magunay tinuod may igsoon sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga magmatinud-anon ta sa papangalagad sa Ginoo. Magmatinud-anon ta sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios, no? Dili man nato igsapayan unsa ang mga problema sa atong kinabuhi, no? Tungod kay nagkinabuhi naman ta nga kauban ang Dios, no? Na sa matag adlaw, sa matag pitik sa orasan na ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. So, dasig na ko sa inyo mga igsoon, padayon sa pamalagad sa Ginoo. Tungod kay ang Dios hapit na mabalik o ang Ginoo magauban nga ni kanato sa matag adlaw o sa matag oras sa atong kinabuhi mga igsoon. So dalay kon kayo ang pulong sa Dios nini nga kagabion. So nagtima kini og ang bag-ong kinabuhi mga igsoon. So salamat sa inyong presensya nga naa karon naga-simba o nagapaminaw sa pulong sa Dios. Ug dalaygon ang atong buhi nga Dios. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong nga nag-auhag ngini kanamo nga adunay pagbag-os ng kinabuhi o Dios. Lord, tabangay kami kay sa matag usa kanamo ka kinabuhi dili kami perpekto sa imong atubangan. Apan naning kamot kami aron sa paglakaw sa kinabuhi sa matag adlaw Dios. Tabangay kami sa matag usa namo kinabuhi karon nga karon nga mapadayon ang among pagtuo nga lig-on, mapadayon ang pagpangalagad nga makasurvive kami sa among kinabuhi bisan sa luyos sa mga pagsulay, maabot sa among kinabuhi nga hangtod makalahutay kami sa imong pagbalik niyo sa kalibutan o Dios. Lord, salamat nini nga kagabion ug moadto kami sa uban nga mga butang ikaw sa giapon mag-uban kanamo Dios hangtod nga mahuman kami Ginoo. Og salamat ninyong pulong og among ibalik dugong ko himaya di lamang kanimo sa punan ni Jesus. Amen. So akong hangyo ang among tuang pastor nga mo saka. Hello. Salamat gayud sa pulong sa Ginoo. Kinsay na bless sa pulong sa Ginoo. Nga nagaingon ang bag-ong kinabuhi. So wala nga usa ka pahinumdom, mubo nga pahinumdom kanato sa pagkinabuhi ingon nga gibag-o sa Ginoo. So before ta panguli karon, adto na punta sa ato ang mga pag-ampo. Karon na taknaa ato ang i-pray atong espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Nasayod ka sa imong kaugalingon kung unsa ang imong kahimtang sa imong spiritual life. Maybe daghan pa diri sa inyo nga kanang wala pa gyud dili pa gyud inana ka kahamtong ang iyahang espirituhanon nga bahin. Maybe naa sa inyo diri wala pa makasabot kaayo sa kaluwasan. O gani naa pa sa inyo siguro diri nga kanang dili pa sigurado kung luwas ba
o dili. Ha? Siguro naa sa inyo diri na nahimong stagnant ang imuhang spiritual life tungod tingali kay nagaapil-apil ka pa sa kalihukan sa kalibutan nga wala untay labot diya sa imong pag-alagad sa Ginoo. Tingali niini na mga area sa imong kinabuhi nag-struggle ka. Kung unsaon gyud nimo nga kanang mahimong matinud-anon diya sa Ginoo. Luyo man sa imong struggles, kabalupod ko nga naa kay desire. Naa kay desire na magmatinud-anon sa Ginoo. Pero usahay ma-challenge ka ug mahagit ka tungod sa ginatanyag sa tuwa sa kalibutan. Madala ta sa kalibutan, madala ta sa social media, magbasa ta sa social media, madala ta sa kakapoy sa atong lawas, maluya ta sa mga madungog nato, maluya ta sa mga unos sa kinabuhi. Pero igsuon, walay imposible sa Ginoo. Isulti sa Ginoo. Be honest. Pag matinud-anon sa Ginoo, isulti sa iya kung unsa man ang nahimong babag diya sa imong kinabuhi nganong gibati nimo nga daw stagnant ka spiritually. Nga daw luya ka spiritually. Ha? Nabalo ko nga buot nimo tugkaron ang imuhang knowledge bahin sa Ginoo. Pero maglisod ka tungod sa mga hagit sa kalibutan. Igsuon, isurrender na sa Ginoo. Nya iampo sa Ginoo. Buot ka nga magpagamit sa Ginoo. I-pray kana na desire. Ug i-pray ang imuhang kahimtang sa imong espirituhano na bahin. Kay kung dili nimo na idangop sa Ginoo, gamito na ni Satanas. Ingon nga iyahang panghadlok kanimo, aron nga dili ka magpagamit sa Ginoo. So gusto nako nga i-pray nimo imong spiritual life. Asa man ka karon, unsa man imong kahimtang sa imong espirituhanong bahin, ihilak na sa Ginoo. Kung unsa man na siya nga babak nganong stagnant ang imong espirituhanong bahin, idangop na sa Ginoo, ipabungkag na sa Ginoo, ipadugmok na sa Ginoo. Kay walay imposible sa Ginoo. Kaya niya bag-uhon ang atong kinabuhi. Ug kaya niya kita nga himuong putli diha sa iyahang atubangan. Tagaan ko namo og nako og time sa pag-pray. Silent prayer. Young people ka man, hamtong ka man, kabalo ko nga there is something diya sa imuhang espirituhanong bahin. I-pray na igsoon, idangop sa Ginoo, uban sa pag-surrender kung unsa man ang gusto sa Ginoo may tabo sa imuhang kinabuhi. Lord, idangop na sa Ginoo. You can start sa pag-ampo karon igsoon. Pangamuyo sa Ginoo. Ihilak sa Ginoo igsuon. Isurrender sa Ginoo. Ablihi ang imong kasing-kasing. Ablihi ang imong unahuna. Ablihi ang imong kinabuhi. Ug isurrender ang tanan nga maoy hinungdan. Nganong wala ka grow diha sa imong espirituhanong bahin. Nga mao'y nahimong hinungdan nganong dali ra ka maluya. Anong dali ra ka maapektuhan sa mga pagsulay. Nga mao kini nahimong hinungdan nganong wala ka gamita sa Ginoo. Mao kini ang nahimong hinungdan nganong wala pud ka nagpagamit sa Ginoo. Isurrender na sa Ginoo igsuon. Pakitabang sa Ginoo. Kay walay imposible nga na kaniya. Buot ka nga magpagamit sa Ginoo. Isurrender una ang tanan nga naa kanimo diha sa Ginoo. Ug ipabag-o ang tanan para mahimong mapuslanon ang imuhang kinabuhi. Mapuslanon
ang imuhang espirituhanong kinabuhi. Buot ang Ginoo na ikaw mutubo, muhingkod, mulalom ang imuhang knowledge bahin sa Ginoo. Mulalom ug mulig-on ang imong relasyon sa Ginoo. Igsuon, ihilak sa Ginoo, idangop sa Ginoo, pagpailalom sa paggamhanan sa Ginoo. Ang kuna sa atubangan sa Ginoo, ang imuhang mga kaluyahon. Ug sultihi ang Ginoo, mawala kay mahimo. Sultihi ang Ginoo na ipabag-o ang imong kinabuhi. Na iya ikaw ipaubos. Dangop sa Ginoo igsoon. Yes, Lord, dalaygon kagayon ninitaknaa sa kagabion. Lord, nasayod ka Ginoo sa among tagsa-tagsa ka kahimtang sa amuang espirituhanon nga bahin. Nasayod ka Ginoo unsa gyud ang tinuod na kahimtang Ginoo. Maybe naa diri Ginoo nga diin nag-struggle sa pagtubo Ginoo sa espirituhanong bahin tungod sa way of living Ginoo. Tungod siguro Ginoo pod kay madani Ginoo sa mga kalihukan sa kalibutan Ginoo. But I pray Lord na ikaw Ginoo gyud magapanglihok sa amuang mga kinabuhi Ginoo. I pray Lord na imong bungkagon Ginoo ang tanan nga nahimong hinungdan dili sa sulod sa among kasing-kasing hunahuna ug sa among kinabuhi nganong dili mi motubo sa espirituhanong bahin Ginoo. I pray Lord na ikaw magamold sa mga kinabuhi sa tagsa-tagsa Ginoo. Aron mahimo silang galamiton, aron sila Ginoo muuswag, mutubo, mulig-on ang ilahang pagtuo ug pagsalig nga kanimo Ginoo. Lord, kining espirituhanon nga balatian, ako ang ginadangop nga kanimo na imuha kining ayuhon Ginoo. Ug tudluan nimo kami sa imuhang mga pamaagi. Tabangan nimo kami nga mahimong mapaubsanon diha kanimo. Tabangan nimo kami nga mahimong muangkon Ginoo sa amuang mga kaluyahon. Muangkon nga wala mi mahimo Ginoo. Kundili ikaw magatabang ani kanamo Ginoo. Lord, gusto namo nga mutubo kami Ginoo. I pray Lord na whatever man na mga babag kini nga iglesia Ginoo, kabalo ko nga buot nimo kini nga mutubo muuswag Ginoo. Pero nahimo Ginoong langan tungod tingali Ginoo kay adunay mga hinungdan nganong nahimong langan ang pagtubo, nganong nagaaginod sa pagtubo. I pray for brokenness. I pray Ginoo na ikaw Ginoo gyud maga guba sa mga espirituhanon na bahin Ginoo nga nahimong mapahitas-on Ginoo. Mga kasing-kasing Ginoo nga dili masurindiron nga kanimo. I pray nga imong gubaon aron nga sila Ginoo, aron kini nga mga kasing-kasing Ginoo mahimong mahinulsulon ug mahimo Ginoo nga magpailalom sa imuha Ginoong kabubuton. Ug mahimong magmadasigon ug mutubo diha sa espirituhanong bahin aron sa ingon niya na Ginoo kini nga iglesia mutubo, muuswag Ginoo, mukaylap Ginoo ang buluhaton, mudako ang buluhaton Ginoo. Lord, have mercy on us. Tabangan nimo kami Ginoo. Salamat sa tanan. Salamat gid sa imong gugma ug kaluoy kaayo nga gipakita nimo sa matag usa kanamo. Sa among pagpamauli karon nga gabi, I pray Lord na padayon ka na magauban kanamo, magaamping sa among mga kinabuhi diha sa dalan. Ug ihatod nimo kami sa tagsa-tagsa namo ka mga Pinoy-anan nga diin walay dautan nga mudangat kanamo. Hantod na makaabot mi sa among tagsa-tagsa ka mga panimalay ug makapahulay karon nga gabi na ako ang mapag-ampo na masinati namo ang lami ug lalom nga pagpangatulog karon nga gabi together sa among mga minawas kinabuhi. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan
In Jesus' name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoo Kristo, ang pakikambit ug ang kalinaw, makikuban ka nato. Amen. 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 Maayong gabi sa tanan. O once again, salamat kaayo sa inyong oras na gitagana. Lami gyud mag-apil og mga buluhaton ngayon ani no kay ma-remind ta sa word sa Ginoo. Nya maka-pray pud ta sa Ginoo.